Okay, dili bahina ba kay kilaan at tumagaba si City Councilor Marcelian Tapayan labot sa gihimo karon no, sa City Council sa investigasyon may kaso sa kining mismong barangay chairman sa barangay Sinosa no kamulo karon say update ani labot sa barangay chairman sa Sinosa. Konsehal, pwede na ito masaya no say update labot ani. Una sa salamat Sir Manes sa inyong pagani sa akong panimalay. Wala ko record no sa kaso kay to opisina pero ako lang panikabutan unsa akong hinumduman. So salamat nimo Sir Manes o sa imong kauban si Sir Durong Bargamento sa imong pagkasibalay. Gihiring na mo ang maong kaso administratibo kagahapon. Kay dunay complaint ikan sa ka residente sa barangay Sinosa bato sa ilang punong barangay nga si Honorable Lanaha no. So among complaint nadawat namo murag nato pang Hunyo so June 21. pagsisyo na mo sa June 21 among gitagaan og 15 ka adlaw nga lugway aron makatubag si Kapitan Lana sa iyang complaint bato kaniya. So ang summon sa serve no sa niatong panahon na 15 days abot og July 6 ang deadline. Nga July 6 walay tubag nga among nadawat, walay answer. So pagsisyon na mo sa sulod semana among gituki ang maong complaint inamas balaod nga kung ang issue majuin na meaning nakatubag na or wala matubag nami mandato sa konseho isip korte or quasi-judicial court nga mo determinar whether kinahanglan ba nga among imposar ang preventive suspension dili penalty preventive sumala sa section 63 sa local government code. So among determinar og nabasa man ang complaint sa mga konsyal although walay answer. So kung ang doon ay risgo nga ma-influensya ang mga witness sa barangay sa maong hitabo o basin og makumpamiso ang record sa barangay kay sa kapitan ay gahom, so kinahanglan gid ang preventive suspension. So amo kining gibutaran by nominal voting sa konseho. Gitawag ang matag membro sa konseho kung unsay ang desisyon. Kung yes, pabor sa suspension nga preventive. Kung no, dili pabor. So, ginominal voting sa atong sekretary, libutan. So, ang tanan gyud nga membro nga naa sa maong session, may votar nga imposar ng suspension preventive lang for 15 days. Sa balaod, di-allow ang 60 days. Pero, among gi-imposar 15 days lang, ngay among panikamutan nga sulod sa among maong panahon, among mahusay among kaso, ug basta amo nang makaabot ang desisyon. So, nadawat sa mayor ang maong resolution, kaya mayor may impusar sa suspension order. Although ang mayor dolay labot sa korte sa konseho, nga mo'y quasi-judicial court, pero dili man na penalty. Kung suspension nga preventive lang, ang balaod na ingon, ang mayor mo himo order. O recommend ang konseho, ang mayor mo implementar. Ang mayor dili makabalibad kaya ang function is only ministerial, meaning wala sa gahom o discretion nga mobalibad. So he has to implement the imposition of the preventive suspension of 15 days. So naghimo order ang mayor, pero tungod sa kabisi sa mong higayon nga doon lang atong kapistahan sa Diamond Anniversary, 75th anniversary, karon July 16, Singapore to siya. singabot na niya. Anong panahon na
With dagang kalayuan. O, nagsisyon may mga July 11. Yan, nahatag na mo sa mayor ang maong desisyon na pirmahan sa tanan. Mga July 13 ba to? 12, 13 na. Busy pa umayos office. So, nahimag order atong 14, July 14. Nahimag order nga isuspenso si Kapitan Lana for 15 days. Dili penalty, preventive suspension lang. So, na-serve na siya murag July 18 na. Doon sa kabisi sa atong LGO, sa mayor, o sa tanang opisina. After na sa kalihukan sa... After na sa pista. Murag July 17, July 18 na. So, suspendido karon ang atong kapitan for 15 days. Like, na 17 or 18. So, sa maong ligayon, wala siya sweldo. Preventive suspension, pero kung among mahusay, later on, nga wala siya sala, mabalik po na yung sweldo. Okay. So sa panahon nga siya na-suspend kay wala di man to penalty, di man silot. Wala man mahiring ang kaso. So kana nga suspension para lang dili maapektahan ang witness sa complainant. Og ang record sa barangay dili sa makompromise. Mo nang naan lang gi kuan sa balaod nga naay preventive suspension. So mo na hitabo nga kagahapon Martes kahapon Webes. Bernice July 20. atong Huwebes day July 20. among gikidyo lang hearing July 20 no sa hapon alauna taman sa mga 2:30 nga hearing na mo ang kaso ni Kapitan na og mituha ang si Kapitan ug ang complainant diya gyud. So, among nadawat anang buntag sa 20, hearing alauna, sa buntag nadawat ng mga survey kapin, ang answer ni Lanaha. Anong buntag na O ulahin na yung answer ng late na. Sa among internal rules sa konsiyo, sa Quasi Judicial Court, kung ikaw dili katabag sa complaint, so sa 15 days nga nasa summons, you are considered to have waived your right to answer the complaint. O pwede desisyonan sa City Council ang mong salaod complaint based on the records. Pero naa may answer na among dawat anang buntag. So, kay kita ang atong tuyo good fair play man o taga-chance good ang respondent o ang akusado nga makatubag sa gisangat nga kiha bato kaniya. So, ang konsiya consider nga amo dawaton into the admit to the records ang moong answer. Bisag milapas na. Among i-waive among rules. Kay bisan kanina sa korte sa Court of Justice sa civil case kung ang complaint na file sa korte na gitaga ng respondent og 15 days to answer, wala ka answer, lapas na. Kung wala pa order of report, dawaton gapon sa korte for fair play and due process para matagaan gyud og hustisya ang kaso nga mapatubag gyud sa respondent ang mga akusar bato kaniya. So among himo among gidawat ang answer o patagalam kopya ang complainant. So among hearing ang una namong gipa sa isay kay sa ambulaot sa internal rules ang affidavit mo namon to'y testimony. Unya wala man katubag si Kapitan na murag among ipauna si Lanaha og pastorya. Pastorya siya. Oo. Kung siya, nagsumikad din siya sa, unsa man nga, pwede ito masayran, nganong na nahitabo ninyo namin niya? Ang complaint, matter pa sa unod sa complaint, nga, ang panimalay sa complainant, sa sinusa, Residente na niya. residente, wala tao. Anang adlaw kay
may atubutog lain na kay naay buto okasyon na birthday buto sa to. So wala sila sa maong balay. Lugar, oo. Unya na witness nga ilang amahan nga si Kapitan na miyan na sa ilang balay. Nasa gawas naglibot-libot. Murag na gipangita. Na ilang complaint, murag kuno na gipangita. Naglibot-libot sa balay, nagdala sa rescue vehicle sa barangay. So muna ang complaint, ang substance lang. Then pagkaugma, nakauli sila gabi na. Pagkaugma sa buntag, nakita lang nga guba na ang ilang kusina. Na bamboo slot sa ilang kusina, naguba na, yan nabuho. So, muna ilang complaint. Pero ako nakita sa complaint, wala gipasangin nga sino na mo. Ang ilang, naglibot-libot sa ilang balay, wala din nakipagkita, Sila lang nakita din. niya wala sa kibalo. Kung sa inungdan. Niya pag-ugma, naguba ang ilang kusina, ang katong bamboo slots na nabuho. Niya. At nga sila nga nung wala sa kipatawag sa kapitan sa barangay. Niya, nga nung wala sa pabaw pag-ugma, kung sa tuyo sa kapitan. Unang, nagduda sila. Nang ilang gi-complain nga, nay abis sa authority, kay gamit ang rescue vehicle, alibot-libot silang balay, niya, wala kay blow sa tuyo, wala sa patawag, niya naguba ang ilang pamuslas mo na unod sa ilang complaint. Okay. So, bot pasabot konsyal kini si Lanaha di wala man nagpasabot nga supporter no sa atong administrasyon, dili na buhatan ani kung dunay complain, dili na ito pasabot dili tolerate sa mismo sa council kung dunay ani nga ang barangay abusar sa authority. ang barangay Sherman man bipartisan, walay parte, walay partido. Bro, amo lang kita nga kini si Kapitan na may suportar ni sa programa sa EDSO. Sibi kauban naman sa EDSO kay suportar naman siya. Suporta. Pero ang among policy sa EDSO kung na kay sayop, doon ay complaint bato kanimo sa imong residente ba o kinsa ba nga tao, among yung sayon. Walay pabor bisag amo kang kauban nga suportar ka og dili sa among ang assistant sa amis sa administrasyon ni Mirande, amo yung sayon nga fair play. So mga itong among suspended or 15 days preventive. Then, among yung sayon, makaubag dili, among yung sayon. Muna yung palisya sa atong edges sa amis. Based sa inyong investigation, doon ba yung nakita ninyo nga posible nga pag-abusar sa iyang authority? Wala pa may decision, maghimo pa yung decision. Pero, nakita na mo, sa tubag nila na, ayan tubag nga, na may questions kay pidala ang kuminant na tubagon. So, akong ipangutana. Unsa imong tuyo nga, libot-libot ka sa Mismo sa balay. Na wala may tao. Yung tubag nga, ang ilang pangita ko no, naibuslan na ako na illegal tapping sa tubig. Kaya nagreklamo yung mga sinti nga nahinay ang tubig. So, na-report nga na ay nag-wire tap sa tubig. Sa mainline ko no, kung nahinay ang dagan sa tubig, reklamo ang mga residente nga nahinay. So, mga 39 ba ito ka na-connect. So, iyang iyang siya ka na tulog, kanan diha ko na depita. So, ang tubag ni Kapitan na, nakita ko niya na illegal tapping ko na sa tubo, sa linya sa tubig, mutong iyang disconnect. Muto yung ingon. Ang katong pangutana nga, doon na kami kasayuran sa naguba nga kusina, tumbabuslas, nga nabuho, wala siya kasayuran. Ang ilang nga, ato sa ito kay report nga na illegal nga tapping sa linyas tubig. O nakita nga naagyod, kay matupan niya, na tapping sa tubig sa mainline nga wala i-authorize sa barangay, sa Tagbalay, o sigsuan po sa Tagbalay, nagihapon ko noon lain nga, dili ko no tukma nga pagkoneksyon. So, illegal nga tapping sa tubig. So, ilang i-disconnect. Muto yung tubag. So, muto na-divert ang attention sa council. Kaya dito naman ang utana ba sa tubig. Muna akong gi-call ang mga members council nga, dito mo divert kay. Dito sa complaint.
nga magpupokus sa complaint kay kung sa tubig lahi na nang isyo wa na sa complaint pero gito ba mo nila na nga tubig ang tuyo so amo na pong tuki gamay so naabta ka to punto nga among gipunta si Katalan na ngano man ikaw na nga na disconnect na kailang kag resolution sa konseho nga mag-imbestigar wag makita na sa investigasyon sa konseho sa barangay nga nag-illegal connection usara mag-resolution ng konseho nga i-disconnect di na mo gamiton ang balaod sa imong kamot you need the authority of the barangay council so na investigasyon para fair yun kung nabay tapping mag-appoint o may investigar kung makita sa investigation nga illegal condition usara ang resolution nga ipa-disconnect anong tang posisyon nga yung himuon o yung po si kapitan na sa mong sagyot o kala imo nga ng definition sa abuse of authority nga imong gahom imong gibasaran o ipakita sa complaint god wala may alis nga gibuhat ang kapitan nga nakabusar sa authority kaya pag libot-libot sa balay muna among tibot-tibot ko nabay sala Kung naglibot-libot na. o libot-libot sa balay napakita o ngano wala niya patawag ang tagbalay unsa ang tuyo kung amo nang isudyan kung mahagbong mo na sa abuse of authority ug nabay ebidensya nga katong naguba nga mamuslas Siya ba'y andun na kalangitan ang kapitan? respondent kapitan amo na tibot-tibongon based on the records so og sa among pagutan na kang sa commandant og sa kapitan kay miangko man ang kapitan wala sila mamasangil nga si kapitan naguba sa mamuslas wala sila complaint pod nga sila masangil ang ila lang ngano nang libot-libot sa balay way tao nga mo yung kapitan nya ngano wala sa paybaw muna ilang complaint nga unod sa complaint Apil ba sa gilantaw na ito, diya, Kudyal, kung di ba posible kontra na niya daan, aron nga murag reklamo siya. Wa ba na sa apil sa... mura doon na yung pagkutana, hingula nga doon na yung paglalis. Before that incident, doon na yung paglalis na natabo sa kopinan o sa kapitan. Pero doon na mga sa itong isyo, marag sa kahoy ba ito nga, doon na yung kahoy nga ilabang, ilab itong putlon, nga wala tugit sa kapitan sa to naigamay nga panagbangi nga hitabo so amo sa tanahon unsang mga sirkumstansya kung mapil na sa abuse of authority so mura na Sir Manny Ang ibang balaka si Kapitan Ali, kung posible ba nag-abusar siya sa iyang authority si Kapitan Lada. Di na ko i-preempt ang una-una sa members konseho kay kada membro Na may mga... huwes man. All members, including the presiding officer, mga huwes sa Constitutional Court, nanayin sa una. So, kung nakita na mo nga ang desisyonan, mag-decision meeting, mag-nominal voting. Kung silang tanaw, saan ba si Kapitan na, ang ilabot yes ba o no, kung saan yes, kung no, pwede na explain nganong yes, saan, pwede ba explain nganong no, nganong way sala si Kapitan na. So, mag-nominal voting may pon, unsay resulta, among i-assign sa Committee on Laws, Rules and Style, ang paghimo og desisyon. O, ang desisyon among ipa-receive sa partes sa kapitan, ni Kapitan na o sa Kupinan Sab. Muna yung posisyon sa atong internal role sa konseyo. Mga kanus-ana ang desisyon posible na. Manikamot may nga among mahuman-human, labing dali, labing ayaw eh. Gamay ramang issue, di man kayo complicated issue. Wala kayo nakita nga question of law nga ang nga pa-research. So, tanaw na mo, magkakasmi sa konseyo, kung ano sa amin maghimog session nga among desisyonan. Labing dali, labing maayo para mahimo smooth o speedy ang paghatag na mo justisya sa maong complaint. Okay. Salamat kayo na muna. Basta yung una doon ay mga complaint, no? Batok sa mga barangay officials. Alang ba ninyo, medyo nakadugang ba o kanabang trabaho ninyo kanisang kung doon ay mga complaint, no? Mas bugatan po no, sa council? Dino na, Sir Man, hindi na ito malakihan. Makabukat yun. Kaya, apil po na sa trabaho noon. Kaya ang trabaho,
mainly legislative. Legislative. May mo balaod, resolution. So, mag-research o kung doon ay mga amayor na mga kontrata, doon ay mga himuon nga mga agreement, among abisigaron, among i-determine ko, ang yan ba, i-authorize ang mayor. Ang mga gastos sa mayor, among tanawon kung wala pa may supak sa atong balaod sa paggasto, nga doon ang transparency, nga wala pa supak sa atong rules and regulations. So, muna yung trabaho sa konsiyo. Kung nailayan trabaho, pod nga magdeterminar sa mga complaint batok sa mga elected officials, barangay captain o kagawad. Mga elected lang, dili appointed. Kay matud sa atong local government code, ang disciplinary authority naa sa konseyo. Yes, oh. Dili sa mayor. Ang mayor doon nalay supervisory authority. Pero ang pagdisiplina sa mga elected officials sa punong barangay o sa kagawad naa sa ang gahom naa sa konseyo as a quasi-judicial court. So angay may maimbestigar, may himong hearing, tukma sa duration sa panahon nga gihatag sa tablaot, ang tuman. So, siya pangutan na, maghatag yung dugang gimaton. Kaya instead nga, magkatrabaho may sa among main job nga decision, ma-divert ang attention sa kaso nga, pero among ilang trabaho sa among buhaton gihapon. Sir man eh. Okay, so, doon ay kung alas pagpaklaro sa mga tao, panita doon ay bisag kinsa nga mo dangop diha, mo complain. Usa may paagya na nga kay Basyon diyan, pangdaot ra po dito sa maong barangay officials. Dapat ay pagkuana na no gikan sa wala pa na padulong adto sa konseyo naman ay paglantaw ana konsel. Sir man eh, ang atong akusyon naghimo na ganig determination sa di lang kay 20 ka kaso sa mga batis capital sa kagawas. So nata experience siya. So kung na-complaint tanawon sa konseyo, ilabi na sa Committee on Laws, Rules and Style, kung doon na ba igo nga basihan ang complaint. Sa kamana, is it sufficient in form and substance? Kung sufficient in form and substance, muna nga among patabagon dahil ang akusado, ang respondent. Pero kung makita na mo, dili sufficiente ang forma ug ang unod sa moong complaint, among dismiss outright. I see. Mahimong resolution nga dismiss. Pero tanan na mo nga, dunay unod, dunay forma nga sufficiente sa mas balaod, among dawaton, among patubagon ang respondent. Pinay pag-isog summons, mag-resolution may, na summons, ihatag sa itong sekretary sa konseyo, i-serve gato sa hintungdan. Naba mo yung mga complaint sa barangay nga, mga barangay officials ato na-dismiss niyo kay walay basianan, walay igong Ubay-ubay na po si Sherman eh. Na-complain, nakita lang mo nga, walay basianan, o namunta ng academic, kay paabot sa konseyo, nasito na dahil, sa amin din dismiss, ora-ora mismo. So, doon na hitabo yan na. Pero kung nakita lang mo nga, ang yan pa na mo tukiyon, o sundo na mo ang balaod, amog yung i-hearing, amog yung investigation sa gilagda nga panahon sumula sa itong balaod. Okay. So, kanibang lakang na ito, dili ba rin siya maraod sa side sa mga barangay officials ba? Mga medyo makuhan sila, kanabang mawadaan siguro o kanabitang gana nga mo imo silang kung may kay kung anytime kung doon ay reklamo nila, patawag sila or matagan sila or may istagahan sa mismo sa council. Posible ba? Ngayon na lang. Sir man, apil na silang trabaho. Kung ikaw masulog ka sa pangserbisyo, natural nga, mo-expect yung ka nga, doon na mo bato ka ni mo. Doon na mo mga sinti nga, dili gusto sa'yo maghimo. So, basin maghimo complaint, reklamo, sa imong ipahimo nga trabaho. So, imo nang expect yun sa pagpanibisyo nga, nagi na, di kinawala. Pero kung gusto yung pagpanibisyo, wala yung mga reklamo, kung dito tanan, wala reklamo. Kung munang adam sa agad mo atubang sa moong sumbong bato kaniya. Okay, so pasabot kinahanglan nga trabaho sila tinarong gyud ang trabaho sa itong mga barangay officials. Apila silang accountability, ilang responsibility nga
kung ikaw mo hatag sa imong serbisyo, mo tugyan ka sa imong kalingon aron mo serbisyo sa barangay, dawaton nimo nga nakay responsibilidad nga mutuman sa balaod rules and regulations nga di ka masayop. Ang tao po masayop mo yun, di man ta perfecto, pero maningkamot gyud ka isip kapitan o kagawad nga matuman nimo ang imong panumpaan isip kapitan o kagawad sa iyong barangay nga moserbisyo sa katawan sa iyong barangay. I see. Okay. So, ang council, ikaw na naman nagbuhat sa iyang trabaho, isip quasi-judicial Court court. as a disciplinary authority. Kami munisipina sa mga barangay na ang authority na sa konseyo as a quasi-judicial court. Dili sa mayor. So, bisan pa, o nagsuporta man ka, o Kauban ba o dili? kauban o dili. O suportar ba ka sa among programa? Kung nakasiyop, amo ginang tukion, among imbestigaron, kay amo ng trabaho nga nasa balaod. Kung di mo trabaho po na, kay among kauban, among amigo, among parente, di na mo taga-agpatagad, na po may abis na authority, pwede pa may makiya sa kisa ng usalan nga makiya na mo nga, naiubusan sa among authority nga, wala na mo trabaho, among trabaho. Okay. So, salamat kayo pagpasabot, ana, konsyal, o siguro, basidura kaya additional information o imong pagpasabot, panawagan na doon sa mga tigpaminaw na to, meaning bahina, labot na ninyo na nga mga kaso, kamulo ninyong ipang trabaho, o imbestigahan ninyo sa council, isip quasi-judicial court, no, ang atong konsiyo. Simple lang sir man para sa itong mga kapitan o sa elected official sa barangay, apil na makagawad nga atong buhaton yun, atong trabaho. Nga di kita mulapa sa ibutan sa balaod. Dahil mo nagmasimna, kasi may nag-iibos ni DLG na sa itong budget, pag-gas kwarta, ato man nagdito sa pagkikilala na magiya nga yata sa balaod, gigiya sa atong DLG o sa atong mga empleyado sa gobyerno, sa LGO, tagaan mo seminar sa pagtrabaho. So, tumanon lang balaod para malikayan ang mga sama na mga reklamo sa atong mga isinti sa barangay para wala samok o ma-spare po niyo ang inyong konsiyo sa among time nga instead na trabaho mi sa mga legislation, mahimbulaot, resolution, ma-divert ang attention noon sa mga kaso sa barangay. Pero mapokus po kay doon na may complaint. So, hangyo lang nga, inyong tumano inyong trabaho, inyong auto office, nga ayaw gamita ang balaod sa inyong kamot, tumangyo sa rule of law. Muna atong sumunan sa atong NGO sa Samis, ay sa Samis nga, mutumangyo sa rule of law, kaya ang balaod, wala man sa gahom sa mayor, wala sa kapitan, nasa balaod ang gahom. Salamat kayo, City Councilor Marcelino Tapayan, ato nagkaubad and karon. Salamat kayo sa igayon sir, no, nga nakaubad ka na mo. Aron mapasabot po sa mga katawan nga ingon ana, no, ang gibuhat sa konseho. Salamat sa Sir Manny, Sir Dodong sa iyong pagkani, makatimbol ko sa atong kaigsunan sa Samis o sa inyong mga ubang lugar nga naminaw sa iyong programa kung sa ginahimo sa konseho, bahin ini nga mga kaso sa itong mga elected barangay officials, labi na sa karon bago sa barangay Sinyosa, dito na sumbong bato sa atong kapitan sa barangay ni Honorable Kapitan Lanaha. Salamat kay Sir. Okay, salamat kayo si City Councilor Marcelino Tapayan ato nagkaubad. Kaubad ako si Double D 45 Tudog Barcamento, kini si Double D 8 Manuel Ronquillo Jr. Salamat ug maayong adlaw kanato. Thank you.